Sa pagsugod sa cropping season sa tabako sa El Salvador City, nagpahigayon sab og survey ang City Agriculture Office sa syudad gamit ang usa ka bag-ong teknolohiya aron ma-monitor ang mga mag-uuma real time. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa pagsulod sa cropping season sa tabako karong tuiga, pinaspasay na sab ang mga mag-uuma sa ilang pagpugas sa tanom nga tabako. Si Nanay Fidelina Daog, nga halos 40 ka tuig na nga nagtanom og tabako sa El Salvador City, gisiguro niya nga maayong kondisyon ang iyang tabako kisa nakatakda na nga ma-harvest sunod bulan. Ang tabako bitaw kuno labaw pa sa bata at timanon. Na tinuod man gyud kay mabiyaan nimo na siya og kanang pila ka adlaw madaot. Dungan sab sa pagtanom sa mga mag-uuma og tabako ang pag-survey o validation sa mga personahe sa City Agriculture Office. Aron masiguro nga insakto ang data nga ipasa sa National Tobacco Administration kon NTA alang sa pag-compute sa ilang excise tax. Kon kaniadto, mano-mano nga ihapon sa crop validator ang tinanom nga tabako sa matag plantasyon. Apan karon, cellphone lang og geotagging app gamit ang GPS. Sa maong teknolohiya, igo lang nga hawiran sa mag-uuma ang cellphone o giyang libuto ng area sa iyang plantasyon o paghuman sa pipila ka minuto, bugawas na ang datos. Para ma-document bitaw ang farmers nga tinuod bagid sila nga nagtanom og tobacco o masukod ang area kung pilay masulod sa area. Ang 2.7 hectares nga umahan ni Lenore, pipila ka minuto lang nga gi-survey og na geotag sa City Agriculture Office. Dako kunong tabang kini tungod mamahimo kining basihan sa mga hinabang nga ipang-apod-apod sa City Agriculture Office. Kung kaniadto maabtan matud pa og halos usa ka adlaw ang pag-validate ug ang pagsukod nining inani kadako nga tanuman og tabako dinhi sa El Salvador City sa pagsulod sa bagong teknolohiya nga ginatawag nila karon og geotagging. 30 minutes na lang makuha nang eksaktong sukod sa plantasyon ug maiha pa kung pila ka punuan sa tabako ang natanom sulod sa maong area. Ang mga support nga ilang gihatag sa mga farmers amo gyung gaka-avail. For example, matagaan mi og depende sa imong tanom, mahatagan mig mga pila ka bag sa abono. Na ay mga sin. So tanan nga ilang programa nga pwede nila ihatag sa farmers amo gaka-avail, sir. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.